Maayong hapon kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City. Kumusta ka mong tanan dinha? Hinaut po unta nga ang tanan maayo lang. Hinaut unta nga kamo nakatilaw na mo og vaccine para sa COVID-19. Ako diri gahulat nan usab ko o sa ikatulo nga vaccination namo. So nakadungog ko nga kadaghanan ninyo nagpa-vaccine. Og nagpasalamat usab ako sa atong Ginoo nga kitang tanan gihapon maayong lawas lang og maka Bible study gihapon, makatuon sa pulong sa Ginoo. Daghang salamat sa tanan nga mitabang kay kung wala kamo dili kini mahimong successful. So daghang salamat sa mitabang. So sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Sa ngalan sa among Amahan nga mao'y gabuhat sa kalibutan, nga mao'y gapadala sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Sa ngalan sa Anak nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron nga kita makaadto sa lugar nga iyang gipreparar. Daghang salamat sa Espiritu Santo nga maoy mutudlo kanamo karon, nga maoy mupalipay kanamo, Lord, nga maoy muhatag sa among kasing-kasing nga kami makasasala ug nga kami gikinahanglan og manluluwas. Ginoo, hinaut po ang ubanan nimo kami karon sa among pagtuon. Hinaut po ta nga kami mutuo nga ikaw ang teacher namo. Ginoo, tudlo asab kami nga tan-aw namo ang among kasing-kasing. Kung kasing-kasing ba sa bato, kasing-kasing ba sa yuta nga gahi, kasing-kasing ba sa nga tunukon, o kasing-kasing nga mutubo para sa imoha. Ginoo, panalangina kaming tanan karon. Kining among tanan among gihimo aron nga ikaw malipay. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manuluwas. Amen. Okay, sa unang panahon, sa siguro ang uwak itom pa o puti pa, siguro ang mga tao di na sa Negros nagbahag pa. Yan ang panahon na high school ako sa Dumaguete. Sa akong pag-eskwela og high school, pila na katuig karon, dugay na kayo. Duha ka maestra nga dili gyud ako malimtan. Ang usa dili kaayo may mutudlo. Ang usa maayo. Naantigo ako sa usa nga maestra kay mura mag-i-drama niya ang iyang pagtudlo. Murag makita nimo nga naka-video. So mauna karon bisag sa akong kinabuhi, gusto gyud ko history sa kalibutan o bisag unsang history. Mo na akong gusto kay gitabangan ako sa akong maestra nga maayong mutudlo kayo. So naka-epekto sa akong kinabuhi. Sa panahon usab sa Old Testament, dinhay usa ka istorya. Dinay usa ka istorya mahitugon ni Haring David. Si Haring David, siya ang pinaka-famous, popular nga hari sa panahon sa mga Hudyo. Bisang ang iyang mga writings sa Salmo gibutang kini sa Old Testament. So apan dinay panahon siyang kinabuhi nga dili kay maayo. Usa niya kaadlaw, usa ka propeta mianhiya may bisita dito sa templo. Nag-istorya siya, miingon siya nga, Haring David, dinhi sa imong palasyo, dinhi sa imong nasyon, adunay duha ka tawo. Ang usa ka tawo dato kaayo, daghang mga karnero, dako ang balay.
ang usa ka tawo sa pobre kaayo. Kakatuka lang. Og aduna usab sila'y karnero, usa ka buok nga karnero. Gimahal gyud nila gusto ang karnero. Sa pagkaon, ilang iapil. Sa matulog, ilang iapil. Ang mga bata, ilang yakapon, ilang halugon, sige kining usa nilang karnero. Misulti ang propeta. Haring David, usa niya na kaadlaw. Adunay bisita ang dato kayo. Instead, nga magpaihaw siya sa iyang mga karnero, ang iyang gihimo, iyang gikawat ang usa ka karnero sa pobre nga tawo. Ug mao ni iyang gipakaon didto sa iyang mga bisita. Sa dihang nadungog kini ni Haring David, nasuko siya gusto. Mingon siya, kinsa man ning tawhana nga gikawat man niya ang pinaka-karnero, usa lang ka karnero, kinsa man ni aron nga atong patyon. Mihunong ang propeta, mingon siya, Haring David, ikaw na. Kay nga naman, ang imong silingan nga usa lang ang iyang asawa, ikaw daghang dato ka kayo na kay mga asawa, kining imong silingan usa ra ka buok, kining imong sundalo, imong gikuha ang iyang asawa og imo pang gipapatay ang sundalo. Ikaw na. So, mo na style, mo na usa ka istorya nga makakaput sa atong kasing-kasing nga kita makaantigo. Ang atong Ginoong Hesukristo usab aduna siya style, aduna siya estilo sa pagtuon sa iyang mga leksyon, sa iyang mga pagtudlo sa mga tao. Mao na giingon nga maghimo siya og sambingay. Kadaghanan kanato sa Filipino, dili kayo ta kabisado og sambingay magistorya, pero sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, gamit 1/3 sa iyang pagtudlo mao ang sambingay. Unsa man ning sambingay? Kining sambingay istorya ni aron masabtan ang espirituhanon nga lesson. Maggamit siya mga tao. Mura ni siya espeho nga makita mo imong kaugalingon, makita mo unsay diferensya sa imong kaugalingon o unsay sitwasyon sa imong kasing-kasing. Mao na giingon nga sambingay sa Bible, daghan kayong sambingay. So, muadto kita sa kapitulo 4. Atong tan-awon adunay tulo ka sambingay nga giistorya sa atong Ginoong Hesukristo. Kining unang sambingay popular kay ni, kadaghanan hibalo ni. So atong abrihan ang atong libro, ang atong New Testament sa kapitulo 4 sa Lucas. Atong basahon. Guys, naana mo din sa kapitulo 4. Okay, atong basahon. Unya sa versikulo 1. Unya, misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Daghan kaayong
Daghan kayo ang mga tawo nga mialirong kaniya, og tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan, og milingkod samtang ang katawhan nagbarog dito sa lapyahan. Niining panahona, daghang kaayong mga tao ang gustong maminaw sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna sila mga rason nganong gusto nila nga maminaw. Ang uban gusto nga magpaayos sa sakit, mga igsuon nila adunay sakit. Ang uban gusto makita nila ang atong Ginoong Hesukristo. So daghang kaayong mga tao. So para madungog siya, misakay siya sa sakayan. Nahibalo ba mo sa mga pipila na ron ka adlaw dinhi sa Amerika? Dinhay usa ka bantugan kayong magkalanta. Bantugan siya. Adunay concert og mga 60,000 ka tawo ang miadto sa konsyerto sa iyang pagkanta. Tiyaw mo daghang kaayo na. Apan ang nahitabo, kadaghanan sa mga tao mo adto man sa stage, gusto mo paduol niya. Ang nahitabo tungod kay daghang kay mga tao, naay mga tao nga naapakan, natumban, 8 kabok ang namatay. Tungod kay gusto nilang makita, gusto nilang matouch, gusto nilang makaduol gyud og gusto niining sikat kay nga magkalanta. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, daghang mga tao nga modugo maminaw niya. Sumisakay siya og sakayan. Daghang mga butang ang iyang gitudlo. Kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini. So daghang mga sambingay apan si Mark nagpili lang siya kung unsay iyang isulat. So mao ni usa sa sambingay. Mao ni gisulti ni Hesus. Pamati kamo. Dili lang miingon nga pamati kamo, apan kini sa original nga Griego, mura og this is command, sugo. Pamati kamo. Og tan-awa ninyo. Inyong yung huna-hunaon kung unsay akong gisulti. So mo na gingon ni Hesus. Versikulo 3, pamati kamo. Ningon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Magbabaol. Sa iyang pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan og miabot ang langgam o gipangtuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon og tungod kay mabawraman kaayo ang yuta, dali ra kining miturok. Apan sa dihang na initan na pag-ayo sa adlaw, ang bag-ong turok na lawos. Nalawos kini og kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Versikulo 7. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Unya mitubo ang mga tunokong sagbot og milumos sa mga tanom. Tungod niini, wala sila makapangmuhay, wala sila makaharvest. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta og miturok. Mitubo og namunga. May nanguhay og tag 30 og ang uban 60 og uban usa ka gatos. Og onya si Jesus mingon, kung aduna kamoy dalunggan, pamati. So naaday uban nga bisag nakadungog apan wala makabati. Pero miingon siya nga pamati gyud mo, ibutang ninyo sa inyong kasing-kasing. Kay importante kining akong isulti. Versikulo 10. Ang katuyuan sa mga sambingay. Versikulo 10. Sa nag-inusara na si Jesus,
Pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya. Uban sa napulog duha ka tinun-an ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. Daghang kaayong namati. Daghang kaayong namati, wala ta kabilog pila ka libo, apan jutay lang ang nagpabilin. Jutay lang nagpabilin aron mangutana kon unsa may buot ipasabot ni Hesus. Silang tanan nakadungog sa mensahe. Apan tan-aw nato kung unsa may klase sa ilang kasing-kasing. Mao ni mingon si Jesucristo, kini ang mga kasing-kasing sa mga tao. Nga kung makadungog sila og mensahe, unsa may ilang himuon, unsa may mahitubo sa mensahe. Kinsa man ang nagpugas. So sa atong nakita, dinhay nagpugas. Kinsa man ning nagpugas. Sa atong may bawan, ang Ginoo ang nagpugas. Ang atong Ginoo Jesucristo ang nagpugas. Unsa man ning binhi nga iyang gigisabog. Ang binhi mao ni ang pulong sa Ginoo. Mao ni atong gitun-an karon, mao ni pulong sa Ginoo. O unsa man tong mga yuta, mga klase sa yuta, adunay tunokon, gahi, kabatuan o maayo kang yuta. Mao na ang kasing-kasing sa mga tao. So tan-aw nato unsay explanation sa atong Ginoong Jesucristo. So nangutana, wala naglibog ang mga disipulo o ang mga tao usab nga gusto gyud mantigo nagpabilin. Sana, versikulo 10, sana ginusara na si Jesus, pipila ni atong nakabati sa iyang pagpanudlo, midrol kaniya, uban sa napulog duha ka tinun-an, ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. So namati sila, apan wala di sila makasabot. Si Jesus mitubag sa versikulo 11. Gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas sa gingharian sa Ginoo, ang kamatuoran gipadayag ingon nga mga sambingay. Katulang di ay mga tao nga gusto gyud nga maantigo, maoy mahibalo. Ang dili sila mahibalo. Tungod ni ana, versikulo 12, bisan og magtan-aw pa sila, dili nila makita. O bisag mamati sila, dili sila makasabot. Mao ni usa sa mga klase sa mga tao nga bisag namati, murag gikan sa usang dalunggan, mo sulod po sa usang dalunggan, walay nahitabo. Mingon ang atong Ginoong Jesucristo. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios o pasayloon niya sila. Naghatag si Jesus og katin-awan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Karon si Jesus iyang gi-eksplikar sa mga tawo nga gusto gyung mantigo. Gustong may balog unsay buot ipasuot sa sambingay. Versikulo 13. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba ninyo masabti ang sambingay? Nakasabot mo sa sambingay. Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay. So kung wala nimo nahibaw nasabta kining sambingay, dili mo makasabot sa mga sambingay nga iyang istorya. Kay kadaghanan siyang mga pag-istorya, pagtuon, mao ang sambingay. 1/3 sa iyang mga gitudlo mahitungod sa sambingay. Versikulo 14. Ang kasabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Kanang liso mingon si Jesus, mao nay mensahe. Mensahe mao nay maayong balita. Mao nay mausap mura ni gihapog, mao nga gatuon kita. Mao ni mensahe. Mao ni maayong balita. Versikulo 15. Usahay
ang binhi, ang pulong sa Ginoo nga mao ang mensahe mahulog sa agianan. Kini mga agianan gisambingay ni Jesus mao ni klase sa kasing-kasing sa tao, sa ubang mga tao. Ingon siya, usahay ang binhi nga mao ang mensahe mahulog sa agianan. Sama kini sa mga tao nga makadungog sa mensahe. Apan moabot si Satanas og mosakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang tao nakadungog sa mensahe. Ingon sa ang langgam gikaon lang ang mensahe. Si Satanas kuhaon lang ang mensahe dinha sa kasing-kasing sa tao. Pipila na kabulan karon. Na ako'y mga grapes daghan. Hinog na unta kayo ang grapes. Miabot ang mga langgam gikaon ang grapes. Og miabot pod ang dakong snow. So wala mi makakaon sa grapes tungod kay dinay langgam nga mikaon. Mao gyapon ni. Wala nagamit ni ining tawanan, wala nagamit siyang kasing-kasing kay kini gikuha man dayon ni Satanas. Wala siya kabalo kung unsaon nakadungog siya sa mensahe apan walay nahimo ang mensahe sa Ginoo. Kining usa ka tawo usab ang nahitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon. So kasing-kasing sa usa ka tawo sama ni ini. May mga tawo nga makadungog sa mensahe og mudawat dayon ni ini sa dakong kahinangop. Excited sila. Nalipay dayon nga nakadungog. Apan walay nahitabo. Kay excited lang ang nahitabo nga sige musunod ako. Apan tapaw lang din na kaayo. Ikumparar, wala gyud nakasulod sa kasing-kasing sa tao. Wala niya gyud nasabti kung unsa ang mensahe. Ang sa una, katong ang mensahe na hulog sa usa ka bato sa usa ka tao, sa unang panahon, nagtulo usab ko Bible study dinhi. Kadaghanan sa mi-appeal sa Bible study taga mga graduate sa UP sa Pilipinas. So, kini sila mga teacher, kung graduate ka UP, maayo mo ka kayo. Talag saray maka-adto sa UP. So, mi-appeal sila sa akong Bible study. Usa ni ini, sige gyud niyang gi-question ko. Sa akong paglantaw, mura og gahi kayo yung kasing-kasing. Kay sige siyang pungutana, pero nakita po na ako nga siya interesado. Apan na-discourage ako. Kay murag ang akong pagtudlo, murag walay nahitabo. Apan kay balo ka karon excited na po siyang nagtudlo sa Biblia. So mao na usahay kung naamoy mga kaila nga gahi kayo ang ulo, mingon sila gahi ang ulo. Ayaw mo ka-discourage. Kay ang Ginoo mutabang, pahumukon sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. So ayaw mingon dayon nga wala ni siya pag-asa. Ayaw gyud og atras bisan pa og sa imong paglantaw nga dili nila akseptahon ang mensahe. Okay. Ang ikatulo, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mupadayon. Excited lang sila nga, sige,
gusto kong mo akseptar sa atong Ginoong Hesukristo, apan pagkaugma ni ana mawala gihapon, murag wala lay nahitabo. O pananglitaw na sab, nakadungog sila maayo nga mo sermon, apan wala makasulod sa kasing-kasing. Mingon lang silang, oh, maayo kaya na. Apan wala nila na internalize unsa may himuo nila sa mensahe. Wala nila gyud nasabta, murag taphaw lang kaayo. Dinhay kining kasing-kasing sa bato. Ang mga tao usay makayunta nga maglisod, apan ang atong Ginoo adunay siya'y tag-iya sa martilyo. Iyang martilyhon ang kasing-kasing sa mga tao. Versikulo 17, mingon si Jesus, apan dili kini makagamot diha kanila, makagamot diha sa ilang kasing-kasing, busa dili sila mupadayon. Unya, pag-abot sa kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Tungod sa paglutos sa mensahe, tungod sa mensahe sa Ginoo. Posible siguro ang uban ninyo nga kung mag-istorya mo mahitungod sa Bible study, posible siguro nga katawhan usab kamo dinha sa ubang mga kauban ninyo nga wala nag-attend sa Bible study. Ang uban siguro ninyo katawhan murag ma-discourage na mo. O posible usab nga mobiya mo kay gikatawhan mo. Ang ubang tao, sama sa bini sa gipugas, versikulo 18, gipugas sa dapit sa mga tunukon. Sagbot. Mao ni kasing-kasing nga tunukon tungod sa sagbot nga tunukon. Mao kini sila ang nakadungog sa mensahe. Silang tanan nakadungog sa mensahe. Unsa maning usa? Apan ang mga kabalaka ni ining kinabuhia. Ang gugma sa bahandi o ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy mupatigbabaw o mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Kining tawhana, wala siya kabulog unsay iyang himuon. Musunod ba siya na Hesukristo o dili ba? Kay makaingon siya nga lisod kaayo mahimong Kristiyanos. Mas maayo pa nga dili kay adunay daghang makalipay dinhi sa kalibutan. Mo nay kalibutanon. Ang uban ay balo mo nga ang kalipay nila mao mag-drugs. Kalibutanon. Unsa may makuha? Ang drugs, ang kalipay temporaryo lang. Dili kini ang makahatag og tinuod nga meaning sa atong kinabuhi. Dili kini makapaduol nato sa Ginoo. Dinhay usa ka istorya. Kining ulitawo, iyang giingnan ning iyang giligawan. Nahigugma, mingon siya, nahigugma ko og maayo nimo. Bisan pa, akong ihatag ang akong kinabuhi. Bisan pa, wala ko'y kwarta. Wala ko'y ikahatag. Dili ako sa ubang mga tao nga gwapo kaayo nga nangligaw nimo. Ang ubang nangligaw nimo, dato sila. Ang ubang nangligaw nimo, adunay maayong trabaho. Ang uban nakagusto nimo, nagtrabaho sa guwa, ang sweldo dolyar. Ang uban, maestro. Ang uban, dako giyuta. Apan ako, ang akong ihatag nimo, ang ako lang kasing-kasing. Mingon ang babae, gihugma ka nako, ako kang gihigugma. Pero, ipaila-ila nimo ko. Yan ang mga tawhana nga imong
nga imong gisulti nga naay kwarta, nga adunay dolyar, nga datwa. Gusto kong may bawan og kinsa man na sila. So kining bayhana, wala siya may kinsa gyud ang higugmaon, kay mas nahigugma man siya sa mga kalibutanon. Wala siya nahigugma. Nining lalaki nga tinuod gyud ng higugma niya. Mas pilion niya kadtong makahatag niya og haruhay sa kinabuhi. Dili niya pilion kadtong tao nga muhatag sa iyang kasing-kasing. Mausab na sa ato miingon si Jesus, utunon akong versikulo 19, apan ang mga kabalaka ni ining kinabuhia, ang gugma sa bahandi, og ang nagkalain-laing matang sa pagpangandoy, mupatigbabaw og mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Guys, mao ni maayo na itong i-memorize nga ato yung ibutang sa atong kasing-kasing. Nga, dili lang mabaw kaayo ang atong pagtuon, kundili lalom yun kayo nga atong internalize, atong isulod sa atong kasing-kasing. Bisag kining pulong, nga giingon ni Jesus, apan ang mga kabalaka ni ining kinabuhia, ang gugma sa bahandi, o ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy, mupatigbabaw, og mulumos sa mensahe, busa dili kini makapamunga. Mao ni mga kasing-kasing sa ubang mga tao. Apan tan-aw nato nga adunay usa ka kasing-kasing usab. Apan ang ubang mga tao sama sa binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe. Modawat niini og mamunga. Ang uban 30 ka buok, ang uban 60 ka buok, og ang uban 1 ka gatos ka buok. Mao ni klase sa kasing-kasing nga gisugyot nga gi-describe sa atong Ginoong Jesucristo. Kining mga tawhana, kining upat ka klase sa kasing-kasing, silang tanan nakadungog the same parihang nga mensahe. Apan usa lang nga kasing-kasing ang mutubo, ang kinsa may gapreparar sa kasing-kasing. Atong mahinumduman sa pagtuon nato ni Juan, sa writing sa mga sulat ni Juan, Kapitulo 3, di ba di na si Nicodemus? Si Nicodemus, religyoso kayo. Apan gusto ganiyang nangutana siya ni Jesus, unsaon man niya nga makaadto sa gingharian sa Ginoo. Unsa may gisulti ni Jesus? Magpakatawo ka pag-usab. Ang pagpakatawo dili gikan nimo, kung dili gikan sa Espiritu. Ang Espiritu ang mupahumok, maghimo og maayong ayuta sa imong kasing-kasing aron mutubo ang mensahe nga atong madungog. So maunay usa sa mga giistorya sa atong Ginoong Jesucristo. Wala ko kaybalo, ako dili ko makaybalo sa inyong kasing-kasing. Ang atong Ginoo lang ang mahibalo. Kung inyong kasing-kasing sa kabatuan ba, ang kasing-kasing sa dalan ba nga gahi, o kasing-kasing mga na daghang mga tunok, o kasing-kasing nga moatiman, nga mo receive sa message sa Ginoo, nga amutubo ang mensahe sa Ginoo kanato. Mao ni akong pag-ampo kanatong tanan, nga kita mutubo kitang sa atong mga pagtuon sa pulong sa Ginoo, nga kita mutubo, nga kini dili lang mabaw ang atong pagtubo, dili lang mabaw ang atong pagtuon,
kundili kini maka-epekto sa atong kasing-kasing. Maka-epekto sa atong kinabuhi. Maka-epekto sa atong paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 21. Og may padayon si Jesus sa pag-ingon. Dagkutan ba gayod ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? So kung makadungog kita sa pulong sa Ginoo, unsa may atong himuon? Ato ba ning ihilom lang o ato kining i-share? Kay ang Ginoo siya ang suga sa mga tao. O kita usab gisugo kita nga kinahanglan nga atong suga atong ipakita sa mga tao. Versikulo 22, walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililom nga dili madayag. Kung aduna kamoy dalunggan, pamati. Mingon si Jesus, pamati. Nagsugod ni Jesus na diay may dalunggan apan dili mamati. Mingon si Jesus, pamati kamo nga kini makasulod sa inyong kasing-kasing. Og si Jesus mingon usab kanila, versikulo 24, matngunin ninyo ang inyong madungog, ang inyong gitunan, ang sukdanan sa inyong gamiton sa paghukom sa uban, mausab ang gamiton sa paghukom kaninyo og lawaw pag gani niini. So, kung kamo nakadungog sa pulong sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga kini gamito nato, nga kita mahimong suga kamo dinha sa BJMP. Mao nay gusto sa atong Ginoo nga kamo mahimong suga dinha sa sulod. Versikulo 25, ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod. Apan ang wala iya, bisan ang diutay nga anaa kaniya kuhaon pa. So kinahanglan gamiton gyud nato kung unsa ang atong nadungog, unsa ang atong namapupo. Another lain na pong sambingay nga gisulti nga gitulo sa atong Ginoong Hesukristo. 26. Unya mi padayon si Jesus pagsulti. Ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og bini sa iyang uma. Adlaw-adlaw mo padayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo o nagpabunga sa mga tanom. Maoy mo na ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Ang bote pasabot nga ang pagkatao nato, ang atong pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Usay wala ta makahibulog unsay trabaho sa Espiritu Santo sa usag-usa. Nga kini siya mutubo lang. Og mingon usab siya ting-ani. Adunay pulong nga ting-ani. Ang atong Ginoong Hesukristo mubalik. Anihon niya kung kinsa katong misunod kaniya nga kinasing-kasing gayon. Adunay lain nga sambingay usab sa versikulo 30. Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butang nga ikatandi nato ang paghari sa Dios? Ang bote pasabot paghari na sa Dios nga adunay gingharian ug adunay siya mga tao. So apil ba kita sa gingharian sa Ginoo? Mao ni ang gisulti. Sa unsa mang butang nga ikatandi nato ang paghari sa Dios, paghari sa inyong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing. O unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay ni ini. Versikulo 31,
Sama kini sa liso sa mustasa. Mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini o makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga ug dinhi magpasilong ug magsalag ang mga langgam. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang daghan pang mga sambingay nga sama niini. Sumiingon siya nga naghisgot siya liso gihapon. O miingon siya, kining gamay nga liso sa mustasa, mudako kini. Bisag gamay nga atong naantiguhan, basta ato ning gamiton sa atong kinabuhi, mudako kini. Mudako kini usab nga kita magtubo sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Nagwali si Jesus sa mga tao, ginamit ang daghan pang mga sambingay nga sama niini. So, wala may sulat ni Marcos ang tanan. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa sambingay. Apan kon ang iyang mga tinunan na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. So, gipili lang niya kung kinsa ang kasing-kasing nga mualagad, kasing-kasing nga receptive nga mudawat. Di na niya ipatinaw. Nawala ang akong kuan. Sorry, nawala. Versikulo 35, doon lang tang moment. Og niyanang pagkagabi, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan. Manabok kita sa lanaw, sa lake. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan, og ang mga tinunan misakay sa sakayan o gisakyan ni Jesus, og nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Pero atong tanawon sa versikulo 35, og nianang pagkagabi giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan, manabok kita sa lanaw. Mutuo ba siguro sila nga makatabok sila sa lanaw? Kinsa may gasulti niini ang atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 37. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos, og tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno, hapit kini malunod. Kining gisulti ani, naka-experience ako. Kay sa barko ako sa una, naglibot sa tibok kalibutan, nakaagi mi dito sa Pacific Ocean, sa Indian Ocean, sa Atlantic Ocean. Nakatilaw mi daghang kaayong dagko kaayong balod. Nakatilaw sa big bagyo pila ka adlaw. So kay bulo ko nga kini makahadlok ni gusto. So versikulo 37, ug unya mihuros ang usa ka kusog nga unos, ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno, hapit kini malunod. Apan unsa may gihimo ni Jesus? Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa dinig ingon ulen, pero sa pinaka lubot sa sakayan. Gipukaw siya sa mga tinunan nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Ilang gipungutana si Jesus, wala ka ba mabalaka? Nganong mabalaka man ang atong Ginoong Hesukristo? Nga siya man ang gabuhat sa kalibutan, siya ang gabuhat sa tanan. Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin, ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong, ug mihunong ang hangin, ug mibanos ang kalinaw.
Unya mingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? So nahibawan sa atong Ginoong Hesus Kristo nga sila walay pagsalig ni Jesus. Si Jesus miingon nga dalhon nga kita mutabok kita dito sa usa ka lugar. Kung si Jesus ang moingon nga kita mutabok, makatabok gyud bisag daghan pang unos sa kinabuhi. Kwarenta, utro na ko, unya mingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Usay makapungutana kita, makapungutana kita sa Ginoo. Ang Ginoo makapungutana nato, wala ba kitay pagsalig sa atong Ginoo? Bisag unsa pay nahitabo nga unos sa atong kinabuhi, kinahanglan mo salig kita. Mao ni ang mga tawo nga ang kasing-kasing nga ang yuta ang kasing-kasing malumo. Kasing-kasing nga makasulod ang pulong sa Ginoo. Apan hibulong sila pag-ayo og napungutan anay, versikulo 41. Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin o ang mga balod mutuman man kaniya. Sa inyo karon na kinsa man ni Jesus. Nga makita man ni Jesus ang inyong kasing-kasing. Nga ato makita diri nga bisan ang balod, ang bagyo, bisan unsay nahitabo, iyang ipahunong. Kay siya may gahimo sa tanan. Unsa may atong buhaton karon sa atong pagtuon ni ining atong pagtuon karon. Gusto kong lantawon nato ang atong kasing-kasing. Kung hain man kita. Sa tunukon ba, sa bato, sa gahi, o sa kasing-kasing na naay motubo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa pulong karon. Hinaot po nga among makita ang among kasing-kasing. Nga hinaot po nga ikaw malipay sa among kasing-kasing. Ginoo, kung adunay problema sa among kasing-kasing, hinaot po nga imo kining itudlo kanamo. Hinaot po nga magauban ka kanamo karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.